Kumusta ninyong tanan mga katiting? Ilabi na sa akong mga viewers. Dugay na, wa na ko ka-upload sa akong mga video. Tungod sa mga kakulian usahay nga, dili na to kalikayan. Ug di pod kalikayan mga katiting nga, naapoy mo basir na to. No? Labi na sa atong mga video nga, na muangay, naapoy dili muangay. Mubasir na sila nato mga katiting. Mo na usa ka makapabugnaw sa atong kaugalingon. Pero di ta magpadalaan na mga katiting kay mga pagsuway na sa atong mga kinabuhi. Ilabi na naho mga katiting nga hilig ko og mga kanta. Nga usahay maghimo ko og kanta. Mogamit ra kog background unya magkaugalingon kog lyrics. Malingaw na ko ana mga katiting. Labi na nga natas pangidaron, senior na ta. Og asa ta malingaw adto ta mga katiting. Mo na mga katiting nga malingaw na ko ana mga katiting. Usa pasensya na mo nga dugay na kuha na maka-upload og niadtong mga panahon na mga katiting. Imbis kay nanakos pangidaraw no, aranin mo kong kalaagan mga katiting. Adto kog Cebu, balik-balik na ko sa Cebu. Dito na pugos Mindanao mga katiting, apriti ng layo tumoy sa Mindanao. Oh. Laagan mo mga katiting. Kay ahaw na lang magilingaw-lingaw hong kaugalingon. Kay wa naman ko ka-upload sa akong mga video. Ngani mga katiting, natong mga aging mga katuigan, gikan natong hantod karon mga 5 na katuig mga katiting. Nakasuroy pa gani ko dito Korea mga katiting, dito ko sa Korea. 3 ko ka buwan ngadto. Isip usa ka bisita. Muna laagan ko kayo mga katiting. Mo na nga gilingaw laman hong kaugalingon nining vlog. Hong gituyo gud nga mukanta ko para malingaw ko. Diyaw nakita mga katiting nga sa mga kanta labi na sa mga kanta nga komedy. Daghan may mo angay sa akong mga kanta, daghan kong views. Mukanta gani ko og Pangginoo mga katiting. Gamay ra ang mo followers na ho. No? Mura ba sa kanang sama sa simbahan mga katiting o kanang naa sa kalingawan sa gawas nga daghan kaayo ang manambong ko na sa gawas labi na og mga kalingawan sa mga kalibutanon. Pero sa simbahan mga katiting no, gamay ra kaayo ang manimba. Kung may kumpara ningon na usab kining atong mga video ba nga usahay maghimo ta og kanta nga mga kalibutanon hinuon daghan kaayo mo angay pero og kanta nga ni sa Pangginoo tagsara suro mangay mga katiting. No? Mo na. Nay mo basir na to. Pero di ta magpawas paglaom mga katiting. Padayon ta. Kutob sa ako mahimo mo maningkamot po ko nga maka-upload po ko uban sa akong pamilya mga katiting. Di ta pawas paglaom. Daghang salamat mga katiting.